Nice. Ala, na si peeler. Nice. Wow, nice guys. Tingnan nyo. Ang dami o. Ayan. Wow, tila ganinit lang. 294 to lahat guys. Tingnan natin kung magkano ba yun. Ang item is 155. Tapos shipping fee is 125. Wow, nice. Ala, na si peeler. Nice. Wow, nice guys. Tingnan nyo. Ang dami o. Dito one. Malako. And then dari kay straight. The other side kani gagmay para sa money para sa carrots. And then kani para sa mani kanang tag-as. Ang tag-as. Wow, daghan. Then meron din ano guys o peeler. Yeah, nice. Ay, di peeler di ay slice po ni pang. Ana pang slice mo para sa na. Why manual? Wa. Basig nga na ni. Ay para sa mani. Day isud man ni sa dana tanawa. Tanawa. Diya kani para sa day ni. Gani. Basig para ingana. Awiranan siguro holder na holder. Kani para sa mana. Tusok sa katampa. Holder. Tapos kani para sa mani cover. Amo nang cover dito. Unsa on pag. Ayun sa ni. Boom. Tingnan. Nara plang. Holder lagi, holder og carrots andya. Kanang isa unsa may gamit anang isa? Unsa man ni pagsuod? Ay di ara o. Naara o. Diya taklob lagi. Unsa man ni Nice. pagsuod? Nice guys. Kani mao ni tusok dili. Hoy, idani ra man nimo itusok nga na diya magbanggod-banggod ka nga na. Diya kani para sa man. Nice. Ayan, that's all for today guys. Thank you for watching. Maganda siya guys. I love kasi yellow green. Ayan oh. Thank you for watching guys. Bye.